ang ginumanaka ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Isus, miluhod sa iyang atubangan o miingon, Sir, kaluyi in town ang akong anak. Patulon siya ug nagantos pagayo ug tungod niini makadaghan na siya mahulog sa kalayo ug sa tubig. Gidala ko na siya ngadto sa imong mga tinunan, apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag, pagkawalay pagtuo ug pagkasayop ninyo, magsigi na lang ba ako uban-uban ninyo? Magpunay na lang ako pailob ninyo? Dad-a ngari ang bata, ug gimandua ni Jesus ang yawa, ug migula kini gikan sa bata, ug naayo diha-diha ang bata. Unya miduol kang Jesus ang mga tinunan, ug nangutana kaniya, nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag, tungod kay wala kamoy igong pagtuo. Hinumdumi kini, kung kamo may pagtuo nga samag kidakon sa usa ka liso sa mustasa, makamando kamo nining bungtura, balhin dito ug bubalhin kini, makabuhat kamo bisan unsa. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon kanatong tanan. Welcome sa atong unang nobinaryo. Kaninyong tanan nga niya karon dinhi, uban sa atong talahurong mayor, Mayor Teche Sitoicho, nga sa kanunay nag-uban kanato sa kayuhan sa lungsod, o kita karon naghalad nining santos nga misa, unang nobina sa atong patron, nangayo usab og kayuhan, dili lamang sa tibok lungsod, kundi sa tibok tang kinabuhi. Agig sugod sa atong pagpamalandong, tuguti ako pagputlo sa usa ka kasinatian sa usa ka priest healer. Inila siya nga og bantugan nga mangangayo sa sakit. Usa niya nakadlaw diya sa iyahang healing session, dunay usa ka tawo nga gisakay sa wheelchair. Gibutang gayud siya sa tubangan pagtuyo. Unya, gimanduan siya sa maong pari. Iyang giingnan ang tao, tindog. Tindog sa imong gilikuran. Ug ang tao mitindog. Gisakay wheelchair ha. Ang tao mitindog. Ug ang priest healer mipadayon pag-ingon, lakaw. Duol ka nako.
Dali. Ug ang tao mihinay-hinay paglakaw padung kaniya. Ug ang tanan nga namati ug nagtan-aw ng hukyaw. Hala, kadakong milagro. Milagro ang nahitabo. Ikuha sa preacher o healer ang microphone. Unya, iyang gipahilom ang bagang doot sa mga tao nga namati kaniya. Unya, iyang giduol ang tao. Iyang gibutang ang microphone siyang baba. Unsa may imong ikasulti. Ang tao miingon, dili gihapon ko makakita. Dili ko makita ang inyong katawa. Nasayop ang healer na pari. Tungod kay nagtuo siya nga dili makalakaw ang tao. Dili di ay makakita. Ngaigsoon, mao kini ang nahitabo sa panahon ni Jesus. May usa ka amahan nga midangop, nagpakiluoy, miluhod, nangaliya sa iyahang tabang, kaluy in taon ang akong anak. Ilabay-labay siya sa yawa, sa tubig ug kalayo. Ug kining maong bata nagantos pag-ayo sa kamot sa yawa sa dugay ng panahon. Ayuha in taon, miduol ako sa imo mga tinunan, apan dili siya makaayo. Dili sila makaayo. Busa midangop ako kanimo. Mga igsoon, giayo ni Jesus ang bata. Nangutana ang mga tinunan, nganong dili man mi makaayo. Ningon si Jesus, naay kulang kaninyo. There is something that is lacking in you. Ug walay lain kundili ang kalig-on sa imong pagtuo. Nagkulang ang mga tinunan ni Jesus. Posible nga nagtan-aw ra sila sa ilang kaugalingong katakos. Posible nga nakalimot sila nga ang gahom nga ilang gigamit dili ila kundi gikan sa Dios. There are times nga makalimot kita. Mao bitaw gipahimangnoan ni Moses ang iyang katawhan sa primerong pagbasa sa Deuteronomio. Moses reminded the people of Israel, ayaw kamo kalimot nga sa inyong kabuhong kabusog, ayaw kamo kalimot pagdangop sa Dios. Kabuhong kabusog, kalipay, hinumdumi kanunay ang gibuhat kaninyo sa Dios nga nagpalingkawas kaninyo sa Ehipto. Never forget the goodness of God. Dili lamang kita mangayog pabor sa Dios, but we must not forget how good is God to us. Niingon si Moses, kahadlukin ninyo ang Diyos, ug siya lamang ang alagari. Ug sa inyong pagpanumpa, gamita ang ngalan sa Diyos, aron pagmatuod sa inyong kamatinud-anon. Busa ayaw kalimti mga igsuon, ang kakulang sa atong pagsalig sa Ginoo, mao'y makapugong kanato sa pagkahikalimot sa Diyos. Makalimot kita. Sahay, magtanaw kita nga
kining tanan atong paningkamot, ang kaayuhan sa Cordoba, dili na gayud malilong. Ang makita nga mga kaayuhan sa umaabot nga mga katuigan, dili na gayud mapugnan. Tabang kini sa Dios, dili lamang sa atong lungsod, parokya, kundili labaw sa tanan. Tabang kini sa tao, aron muuswag ang atong panimuyo. Dili malipay ang Dios nga magtan-aw kanato nga maghilak, kundili malipay siya kung kita malipayon. Busa ayaw kalimti ang Dios. Salig sa Dios kanunay, salig sa Ginoo, tungod kay ang atong pagsalig kaniya mao'y timaan sa atong kalig-on sa atong relasyon sa Dios. Ang tao nga dili masaligon, mahinumdum sa Ginoo, mao katong tao nga huyang og relasyon sa Dios. Mao bitaw sa kanunay si Jesus naghimog mga milagro, dili aron pagpakita nga siya gamhanan, kundili aron pagpahibaw sa tao nga naghari na ang Dios. Ang iyang paghari mao'y magtukmod kanato sa kadasig sa pagsalig kaniya. Mao na nga si San Roque, sa iyang pag-ayo sa mga masakiton, sa iyang pagtabang sa tao, pagpabalik sa Dios, mao iyang timaan sa iyang pagsalig kaniya. Way laing gibuhat si Senyor San Roque. Way iyang gihimo ng mga talagsaon. Giayo kita niya pinagi sa atong Ginoong Hesus. Iya kitang gidala ngadto kang Hesus, dili para sa iyang kaugalingon. Sama nga ang makita natong mga improvements sa atong parokya, sa atong espirituhanong kinabuhi, atong i-attribute kang Senyor San Roque. Sama nga kita nagtanaw sa kayuhan sa atong lungsod o parokya, atong i-attribute sa kaayuhan sa atong mga lumulupyo ug sa Dios. Busa mga igsoon, ang ebanghelyo karon nag-apilar kanatong tanan to turn to God completely. Pagbalik sa Dios sa hingpit, everything that we must do must remember us sa Dios. Ang atong tanan nga mga buhat nga mga maayo, atong hinumduman ang Dios. Kay siya mismo nagingon, wala kamoy mahimo nga maayo, kundili ihatag sa Dios kaninyo. So let us turn to God in total faith sa hingpit nga pagsalig sa Dios. Atong ipakita nga bisan ang atong generation karon wa na ipagsalig sa Dios, atong ipakita sugod sa atong kinabuhi that we must turn back to God. Nakabantay ba mo? Kining pandemic is allowed by God for us to suffer aron kita mahinumdum nga naa ang gahom sa Dios ug dili gayud siya makatugot nga malupig ni Satanas. Gitugutan niya kining pandemic aron kita mamalik sa Dios. Makita nato ang iyang gahom nga mubuntog niini. Apan naapay uban nga tig-a kay kasing-kasing. Naapay uban nga dili gayud muila sa iyang gahom. Busa, we must turn to God with total faith. Ug ang ikaduha, we must pray to God in humility.
Magampo kita sa dakong pagpaubos. Kayang pagampo mao'y pag-ila sa buhing presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Hinumdumi kanunay kining duha. We turn to God in faith, in total faith, o we turn to Him in prayer and humility. Dili kita magpasigarbo sa atong kaugalingon because everything belongs to God. Gitugutan niya nga magantos kita aron to purify our bad intentions, to purify our sinful habits, to purify our crooked life. Mao na nga dili masabot ang plano sa Dios. Dili matugkad, He allow evil to punish us in order to recognize the full power of His divinity. Busa, ayaw kalimot sa kaayo sa Diyos. Kahadloki gayod ang Diyos. Labaw sa tanan nga makabanlod ka nato didto sa kaparutan. May God be glorified. Ug si Senior San Roque, who is now in heaven, mao'y magiya ka nato ngadto sa kasing-kasing ni Jesus. Amen? Manindog palihog.